karon pag yun nako ni siya na realize kar nga gisugdan nato ang ato ang little faith nga ang tanan gani fruits of the spirit dili siya mabuhi og mag-inusara lang. Interconnected siya tanan. For example, love. How can you have love without faith? Without faith, di ba? Unsaon niyo pagbati og gugma towards ibutang na to, your significant other. Di ba? Kung wala kay faith sa iya ha. Basig na ta naman unsa mga wala ko kauya, basig na mo'y trust issues na ba? Interconnected siya ba? How can you love without faith? Yes. And how can you attain faith kung wala ka nagmalipayon sa imuhang kinabuhi, di ba? Try to imagine daw kung ang imuhang panilanto sa imong kinabuhi is negative, wala ka nagmalipayon. Posible ba nga maka naa kay faith kung inana imuhang panglanto sa imong kinabuhi? Dili no? Ang sunod na po nato is how can you attain joy kung wala kay peace. Peace. Di ba? Karon na nako siya na realize nga the fruits of the spirit dili siya stand alone. Yeah, cannot stand Love alone. cannot stand alone without faith. Faith cannot stand alone without joy. Joy cannot stand alone without peace. peace.